Hi guys! Ug na ako karon sa Limkat kay ug uban ni ko ninyo nga maniudto sa mahalon nga lugar. Of course, sponsored by Perminti sponsored by. And as you can see, nakita ninyo no kung asa ta padulong. Of course, the famous Missy Bonbon as always, dagan tawo, dagan customer. So, ali, maniudto ta. Time check, it's 11:45 na mi nakasulod sa Missy Bonbon guys. And as always, makasana all na lang gika sa kadaghan customer sa Missy Bonbon. And aside sa food nga for breakfast, for lunch, or even for dinner, napos lang mga bread section guys. Og muna niya ang mong gi-order, ang ilang mango and canis salad. Og first time ko na-account sa salad rin sa Missy Bonbon guys. Kay funny kayo, ang among tapat nga table, nag-order siya salad, lamig kay tanawon. So nag-anak ko, unsa na yung gi-order nga salad miss? Ingo siya tuna. Ko, oh my god, di ko magtuna. So nangutana ko kung saan bestseller. So maning recommend nila ang mango and canis salad. Og nasyakay ko kay dili mao ang itsura tong kani gusto ta kog kato ko itsura di ba sa selos beta na usay di ba. But in fairness, lami gid siya guys. Ang sauce niya perfect kay siya taste. Og morning order sa akong kauban guys, danggit og isa ring ka beef tapa. Lami ita na ng beef tapa og na additional po kog order sa coffee guys. Kay kabalo ba mo nga every time mag-order mo meal, any meal sa Missy Bonbon, pwede lang mo mag-add og 25 pesos na mo'y brewed coffee guys, which is makasave gid mo 50 pesos di ba? Kay ang brewed coffee nila is 75 pesos na siya per cup. Og ako nang gitipla na kong coffee guys, og katong creamer sa akong kauban gipangahi gid na ko no kay ambot ba gid nilang kape. Grabe kini kapait ang kape sa kuan yun Missy Bonbon. Kabalo mo, paborito mo gid akong ang coffee guys, but dili po ko pwede sa grabe sad kapait nga kape di ba? Murag ano lang, balance na ta sa life. Pait pa tong love life. Pait pa gid ang kape. Sus asa na ang hustisya in taon? Char. So, muna ni guys, nahuman na nakugtimpla ang kape, butan akong sugar, tapos ang creamer sa akong kauban, ako na pong gipangayo, kaya ginaman siya pait king kape. And since kaya ako lagi ko ginalagig pait king kape, ako ginabutang dagan creamer, di ba? Og miabot na gid akong order guys. Salamat sa Ginoo, makapaniud to na gid ko no. Medyo langan-langan ni ako ang order karon kay kuan ko no, mahalon ko ni akong gi-order. Siyempre, pag libre, mahal gid ato orderon. Kaya di ba kita magbayad? Pero kung kita magbayad, sure na, baraton. So, mga una kita guys, maniud to na kita. So, kamulo na kog kaon, kamulo na kog lamon. O, ali, maniud to ta. O, ang akong gi-order di ay ang All Filipino Breakfast nga worth 329. Medyo nag-increase sila guys no. So makasabot man ta nang nag-increase gyud ang mga panaliton karon kay syempre nag-increase man sad good ang mga ingredients. Ako makasabot jud ko ana guys kay dili lali magnegosyo og pagkaon. Diba? So, mo niya kong order guys, na siya beef tapa, bangus, longganisa, egg, garlic rice, tapos napay mga side dish nga mga gulay. O for me, grabe gid siya ka worth it food sa worth 329. Okay gid kay siya kaysa mag-order tag single, di ba? Kay mahal na gani lang bangus kung mao lang mo order, mahal lang tapa kung mao lang mo order. But nakulangan lang ko gamay sa timplada guys. So I have to be very honest gyud sa mga review na ko about sa kay ako sad kuan man sad na akong mga review kanang kung di man sa ingon na ikalain sad ba kay ako mga review kada ra maging kulag asin kulang siguro gituyo tingay nila nino kay na po yung mga customers nga di pas naganan og grabe pud kay kaasin pero para gid sa kwa guys medyo nakulangan lang gid ko gamay og timpla. So that's it, but overall lami man gid gyapon ng food sa Missy Bonbon because Missy Bonbon is Missy Bonbon, right? So bisan pag unsa ang mga kuan na to dira mga honest review na to diha mura gina siya no, dili may establish og inana kada ko ang Missy Bonbon kun dili lami ilang food. But na magit time nga di magit perfect tanan guys. Bisan kami sa ito weekend before di gid perfect. Usahay lami, usahay dili lami, usahay kulag asin, usahay na sobraan po asin. So that's it guys. Thank you so much for watching my video and see you all next time. Bye.